Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug aron may mo kitang andam nga mosalmo tinin santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita nimo kaluy, umuwasa kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita nimo kaluoy, ug luwasa kami, Kaluyan nun kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, patalinghugi sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, og liguna kami sa pagpanuman niini. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May tawo nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jeroham, nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tohu, nga anak ni Sup, nga taga-Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana ug si Finena. May mga anak si Finena, apan si Ana wala. Matagtuig mag-adtuan si Elkana sa Silo, aron pagsimba ug paghalad ug mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli, nga si Opni ug si Pinehas. Inighalad ni Elkana ug mga mananap nga sunugon. Hatagan niyag usa ka bahin si Finena, ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisag mas gigugma niya si Ana, hatagan lamang niyag usa ka bahin, kay wala man siya hatagi sa Ginoo ug anak. Tungod niini, kanunay biay-biayo ni Finena si Ana. Bugal-bugala ni siya ni Finena, matag higayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak ug dili mukaon. Ug si Elkana, ang iyang bana, muingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man ug dili ka man mukaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo, kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig kanimo o Ginoo. Maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Unsaon ako pagbalos ang Ginoo sa tanang kaayuan nga iyang gibuhat kanako. Imnon ko ang kopa sa kaluwasan ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, O Ginoo, maghalad ako o sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaat sa Ginoo sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Binilon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa mga nagmakanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugon, ang anak sa imong alagad nga babayi, imong gilugti ang akong talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, O Ginoo, maghalad ako o sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Diya sa kawanan sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwadan, O Jerusalem. Kanimo, O Ginoo, maghalad ako ug sakripisyo sa pagdaig. Hallelujah, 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 hallelujah. Patay ko ng Diyos, hallelujah. Patay ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli o biyai ang inyong mga sala
ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila silang sakayan, nag-andam silang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan, ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay panultiun nga nagkanayon, wala tawga ni Jesus ang mga angayan, hinuon iyang gihimong angayan ang iyang mga tinawag. Ang Ebanghelyo karong adlaw, Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 14 ngadto sa 20, nagpahayag niini maong kamatuuran nga wala tawga ni Jesus ang mga angayan, hinuon iyang gihimong angayan ang iyang mga tinawag. Sa pagsugod ni Jesus sa iyang public ministry, nagsangyaw sa iyang pagsangyaw may tungod sa gingharian sa Dios. Nagkinahanglan siya iyang mga kaabag. Ug diha sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, ato nga nadungog ang pagtawag ni Jesus sa magsuon nga Andres ug Simon, ug laing magsuon nga si Santiago ug si Juan. Sikinsa man ni sila, mga mananagat, mga yanong mga tao. Kung atong tanahon sa atong tawhanon nga panglantaw, sikinsa gud sila nga mahimong magsasangyaw sa gingharian sa Dios. Nga kini sila, wa man ni sila makahibalo, wa man ni sila diploma, wa man ni sila ka-eskwela, wa man ni sila dagko nga mga abilidad sa pagsangyaw, apan nganong gipili man sila ni Jesus nga mahimong iyang makaabag sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa ako nagingon sa kaunahan, wala niya pilia ang mga angayan, hinuon iyang gihimong angayan ang iyang mga pinili. Makaigsunan ko na ni Kristo, kini naghatag ka nato og hulagway. Sama ka nato. Sikin sabay angayan nato nga mahimong magsasangyaw. Makaigsunan ko na ni Kristo, sa atong pagdawat sa sakramento sa bunyag, kita gisangunan sa samang misyon ang pagkahimo nga magsasangyaw sa gingharian sa Dios. Mao kini diha sakramento sa bunyag atong nadawat, nahimo kitang Kristiyanos, nahimo kitang anak sa Dios. O kita gisangunan sa samang misyon nga nadawat sa mga apostoles sa pag-imbitar ni Jesus ngadto kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo pagpanagat og mga tao." Diha sa ilahang pagsunod kang Jesus, gibiyaan nila ang ilang mga pukot, ang ilang mga sakayan, ang pamilya ug mga higala. Ang pukot, sakayan,
pamilya ug mga higala hulagway kini sa kasiguruan, seguridad ug sa ilahang kinabuhi. Tungod kay ang pukot hulagway sa panginabuhi, hulagway sa ilahang pagkugi. Kay mao man kinilang gamiton aron sila mabuhi. Kay sa pagpanagat man sila nabuhi. Kay sila mga yanong mga mananagat. Ug ang pukot maoy usa sa mamahinungdanong gamit sa ilahang panginabuhi, lakip na ang sakayan. Ug ang pamilya mao ang kasiguruan tungod kay aduna kay paulian nga panimalay human sa imuhang pagkugi. Apan silang Simon, Pedro, Santiago ug Juan ug mga uban pang mga apostoles sa waylangan ilang gibiyaan kining tanan ug misunod sila kang Hesus. Kining maong hulagway mong kaigsunan ko ni Kristo nga anaa kanila ang kaandam sa pagbiya sa tanan nga naghatag kanila kasiguruan, sa naghatag kanila og kinabuhi nga kalibutanon aron lamang pagsunod sa kinabuhing Dios nun, pagkahimo nga magsasangyaw sa gingharian sa Dios. Umaw ka na mga kaigsunan ko ni Kristo, samang misyon ang gisangon ni Jesus alang kanato nga mamahimo kita nga mga magsasangyaw sa gingharian sa Dios. Siguro mayon kita, dili ko angayan, wala ko'y katakos sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Wala ko'y talento sa pagbasa sa mga pulong. Wala ko'y talento sa pagkanta sa salmo. Wala ko'y talento sa pag-apil sa choir o pagserbisyo diha sa santos nga misa. Sikin sabay angayan, bisang pangutanon ni mong nagserbisyo karon, angayan ba ni sila? Mas daghan pang angayan kay kanila. Pero nganong sila mga naa dinhi, kay sila misanong sa hagit sa Dios. Come to me, and I will make you fishers of men. Nguna makaigsunan ko ni Kristo, bisan kini nagsangyaw karon diha ninyo, dili ni angayan, kay mas daghan pang taong angayan dito sa mua. Pero nganong ako may gipili, batang usa kanato adunay misyon. Ang pahinungdanon nga muhalad ug muhatag kita sa tong kinabuhi alang sa maong gimbuhaton ang pagsanong sa tawag sa Dios. Muna makaigsunan ko ni Kristo, ang gikinahanglan ra gayud na Jesus mao ang atong tatag sa kakasing-kasing. Matod pa ni Jesus sa laing bahin sa Ebanghelyo, unless you become like these little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Nguna, nagihagit kita na Jesus, nga may sama unta ang atong kasing-kasing sa mga bata, kasing-kasing sa paghigugma, kasing-kasing ang mapasayloon, o mao kaning kasing-kasing nga gitawag ni Senyor Santo Niño. Si Senyor Santo Niño, hulagway sa usa ka bata, kita may sama usab unta sa bata nga ang kasing-kasing puno sa pagpasaylo, puno sa pagpakigdait, puno sa paghigugma. Walay bata nga mantigong magdumot siyang isikataw. Walay bata nga magtanom o kasuko o kuyugot siyang isikataw. Mga dagko ray makahimo ni ana. Muna giimbitar kita na Jesus, unless you become like these little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Muna, ang pagtawag na Jesus sa mga yanong mga mananagat, nakita na Jesus ang ilang mga kasing-kasing. Kasing-kasing sa paghatag silang kaugalingon alang sa dakong tahas nga mao ang pagkahimo nga magsasangyaw sa pulong sa Dios. Ug mausab kana kita. Dili siguro kita angayan tungod sa ato ang pagkamalapason sa makadagang higayon napukan kita sa lapok sa pagpakasala, apan ang Dios naghatag kanato og kalig-on. Naghatag kanato kanunay sa grasya sa pagpadayon. Busa makaigsunan ko na ni Kristo, nining atong padayon nga pagpangandam sa kapistahan sa Batang Hesus, kang Senyor Santo Niño, iawhag kita, mamaysama usab unta kita sa mga bata, kasing-kasing sa usa ka bata,
nga mahigugmaon kanunay, malipayon, bisan unsa kagamay nga gasa kayang nadawat. Ang dagko raman, ang dili mahimuot sa mga gasang ilang nadawat. Pero ang usa ka bata, bisan kindi lang na, bisan gamay lang ng duwaan, makapalipay na kaniya. Nguna na kasimple, ang pangandoy sa usa ka bata. Umaw ka na ang pangandoy ni Senyor Santo Niño, alang ka nato, kasing-kasing nga malipayon, kasing-kasing nga malinawon, kasing-kasing mapasayloon, kasing-kasing nga dili magtinil o pagdumot siyang isikatao. Si Senyor Santo Niño, padayon nga mag-init sa atong kasing-kasing, padayon nga mag-abli sa atong kinabuhi. Aron kita, magbablihon usab alang sa gingharian nga atong gipangandoy nga mao ang kaluwasan, ang kinabuhi, uban kaniya didto sa langit. Manindog palihog. Magapagampo sa katawhan, isip katawhan nga pinili sa Dios, dado nato atubangan sa atong amahan ang mga paginahanglan sa tanang katawhan. Moingon kita, amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga magbalantay nga gitawag sa Dios, nga mahimong mga mananagat og mga tao, muharong sa hagit sa pagbag-o, pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga misyonero, mamahimong mabungahong magsasangyaw sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga sila nga gitawag sa atong Ginoo sa pagpangalagad, magmaging hatagong mutubag sa iyang tawag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang Ginoo muhikap sa mga masakiton, sa mga naguol, sa mga naglibog, og sila nga nanag-antos sa mga balatian, sa pangisip og sa lawas. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na, magpuyo didto sa kalinaw sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Ginoong Dios, himo kaming angay sa pagtuman sa bisan unsang tahas nga buot nimo nga among pagabuhaton, tinabangan sa kusog ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nagako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa libok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mo tubo unta kami sa pagkasantos o gitugot ka namo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. O nagibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Magayong matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan.
Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, og imong gisilutan tungod sa katarungan, og imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit so sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw si mong walay hunong nga himaya, diya so sa kaawit sa pagdaig sa ila nga pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong di sa kagahungan, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaligtasan. Mangluhog balik. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining maagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas umihatag niining ngadto siya mga tinun-an o miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, kanatubos ka namo. Pinaagi sa iyang krus, upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon,
pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan natong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, paglaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanunan mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, o pasayloan kami sa among mga sala. Mayroon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan mo sa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ilarian, Hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagligsunay. Peace be with you. Peace. sa Diyos sa mga sala sa kaloy kami, hatagi kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit lang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ay nga magalawat kanimo, apan ipagpuno mo lamang kung maayo ako. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, itugot ang gibuhong mo sa imong mga sakramento,
Magalagat unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginahalad ng santos nga misa, dadanyong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!